Enero, Pebrero na nanghit sa iya ang iyang kalipin. Sa bulan sa Marso mo abro daw kini kung dili Abril. Pag-abot sa Mayo nakalarga na gyud ang iyang kalipin. Gibiyaan na siya ug ni sakay airplane. Niabot ang Hunyo, Hulyo, Agosto daw mura kag pahing. Kay ang kalipin mo mura nagnamising. Sa Facebook siya ng black ug di na makontak ang iyang messenger. Sige na kaghubog, sige inom og beer. Sa imong pagduda nakakita ng another. Sukad nga ni abroad nakalimot na guro sa iyang kalipin. Kaysa sukad-sukad wala ka ba dala o kwarta sa partner. Tambag na ko nimo ayaw na paghandom pangita laglae.